Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit. Lord God, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Lord, sa among paghisgot sa imong buhing pulong, ikaw magpalabas ni kanamo. Tabangi kami sa imong balahang espiritu, manalangin ka sa matag usa kanamo Ginoo. Wala kay labian sa matag usa, Lord. Ikaw, Lord, ang ah, haluna, Lord, sa among mga kasing-kasing na sa among pagtutok ni Ginoo. Tabangi kami dili maagaw sa among mga huna-huna sa problema, sa mga banha sa palibot. Lord, tabangi kami nga maandam, maplastar ang among panghuna-huna, ang among kasing-kasing, mag-focus diha sa imong buhing pulong nga magtabang kanamo nga ma-equip, magtabang kanamo sa paabot sa mga kamaturan sa pagkinabuhi nga imong kahimutan sa mga pagdasig ang mga maghatag ka na mong kahupayan kalinaw gikan kanimo Ginoo. Salamat ka Dios. Ikaw lang gyud among saligan sa kanatibuk-an bisan man ako Lord kay imong instrumento. Wala ko'y mahimo, wala ko'y mahimo kung wala ikaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Okay mga igsoon. Aniya ang Efeso 6:21 paingon sa 24 nagkanayon. Si Tikiko minahal nga igsuon ug buotang sulugoon sa buluhaton sa Ginoo. Mo'y magbalita kaninyo sa tanan gayud mahitungod kanako aron masayod kamo sa akong kahimtang. Gipadala ko siya nga kaninyo aron balitaan kamo mahitungod kanamong tanan diri ug sa ingon madasig kamo. Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Kristo maghatag sa kalinaw ug gugma uban sa pagtuo ngadto sa tanang kaigsuonan. Ang grasya sa Dios manaa sa tanan nga nahigugma sa atong Ginoong Kristo sa gugma nga walay paglubad. So mao na ang pulong sa Dios nga atong iskutan ini kagabi no sa atong previous no Efeso 6 lagi hapon nasundan na niya itong mensahe karon nagisgot na tanang hinagiban no? Na gikan sa Dios hinatag sa Dios o kining tanan atong buhaton atong amamahon diha sa daghang pag-ampo matinud-anong pag-ampo makanunayon ug malaho tayong pag-ampo no so kani karon ang atong basa no mga panamilit na ni no? Sa sulat sa mga gastuhanan dito sa Efeso no kay maoy gipadayag kang Pablo kay iya pud nga nasinati o kana ato pud nang masinati kung tinud-anay natong buhaton. Amen mga igsoon. Sa mao na nga nagresulta ang ministry nga adunay mga katawhan na support group ni Pablo no nga iyang gidayeg no tungod sa pagpakita sa pagkamatinud-anon no dili sa tawhanon nga nahimo niya kini kundi tungod kay si Kristo naa siyang kinabuhi. Amen mga igsoon, no? Si Tikiko, no, gidayeg ni Pablo, no? Minahal nga igsoon buutang sulugoon sa buluhaton sa Ginoo, no? Usa ni si Tikiko nga miuban kang Pablo sa iyang paglikay, no? Kay adunay mga katawhan buot patay kaniya, no? Nga si Pablo, mato aning dapita, mudasig sa mga katawhan, no? Balin-balin siya, no? Sa giingnan niya si Kiko no, sa sulat no, nga buutang sulugoon tungod kay naay Kristo sa iyang kinabuhi. Naikahayag sa iyang kinabuhi. No? Aktibo, supportive kay kang Pablo. No? Mura ni siya gitagaan ng ba, intro or authorization yan kaning nagdala aning sulat no ang ilang aron ilang tuuhan aron ilang respetuhan no kay kini kasaligan no unsa kay ingon nila no Kaya asa man ang pirma ni Pablo? ID ni Pablo, no? Kung ikaw ba yun, na, pinadala ba ni Pablo, no? Sa, gani sa uban nga mga sulat usab ni Pablo sa Colossus 4:7, mo gyapon si Tikiko nga atong minahal nga igsoon buutang alagad ug isig kaulipon sa Ginoo, no? Sa dili lang po si Tikiko ang na-mention nga buutan, no? Aduna po yung mga pangalan nga nahisgutan ni Apostol Pablo nga Diya pong sa samang pagtawag, minahal nga isuon, buotang alagad, na naghano sa mga yang ginganlan, na siguro mo na gisunod sa mga ano kanang mga writers, sa mga commentaries, no? Mga basahon, no? Nga
diha sa unang-unang mga pages, no? Mabasa na to ang mga pangalan sa mga nagsuporta nila, nagtabang nila aron makumpleto ang libro nga ilang ginahimo, no? Sa gani sa Colosas 4:11, no? Ingon diri ang uban nakabig ug nagbuhat uban kanako alang sa gingharian sa Dios. Ug dako kayo sila natabang kanako. Anong nga dako kayo sila natabang kanako, no? Napoy gi-mention diri nang musta si Epapras sakop sa inyong pundok sa lugoon ni Kristo Jesus. Kanunay siya nag-ampo o maniton alang kaninyo. Mga napoy nag-ampo, no? Daghan gyud ang support group ni Apostol Pablo, no? Naay nag-ampo, naay nag-uban, naay messenger niya, no? Sa naay naghago pag-ayo. Naaga ni gimension niya nga minahal nga mananambal, no? Naay tagsa-tagsa ka mga rule ang mga support ni Apostol Pablo, no? Sa naay mananambal, so naay nagbalatian kani siya effective ani pagpanambal, no? Sa lain-lain man ang atong buluhaton, no, in application, no, apan kung gihimo nato ni matud-anon, no, atubangan sa Dios kini makapagaan sa mga nangulo sa ministry, no? Madayeg nato. Uy, salamat sa Ginoo gitagaan kung mga buutan nga mga kauban, no? Madayeg madayeg sila nato og labi na gayud ang Dios nga naa nagtan-aw sa hilom, no? Sa amen mga igsoon, no? Naabatay na nailan nga igsoon sa pagtuo nga sama kad Kiko nga makaingon ta buutan kini siya kalaga or gitandog bata or gikumbiktar sa samang pag-alagad ug support sa mga nangalagad usab, no? Maka maka kwanta ba nga anong gitawag mo gid minahal, no? Bilabid pinangga ni si Kiko, no? Siya ang gihimo. Ang gitawag mo siya buutan nga sulugoon, siya ang gihimo, no? Kini si Kiko mensahero ipadala aron magbalita sa ilang kahimtang. Muna siya magdalag update. Kasi update, no? Yun sa ni Pablo pag sa gubang nga madasigon man kay siya, na? Sa iyang sulat, na? Wala pagkon, na kay problema, puno kay smile, gyapon ka. Diba? So, dili lang yano, na balita kini mga igsoon, kundi ang giingon sa itong gibasa, aron sila madasig. Kung makadasig nga balita, no? Dili lang po kaning sulat, no? Sa Efeso, ang makadasig, kundi si Tikiko mismo, ang giingon niya, mo imusugilon, mo balita kanila, mo magbalita kaninyo sa tanan gayod, mahitungod kanako, Pablo, aron masayad ka mo sa akong kahimtang, no? Siya ang magbalita sa tanan, no? Aron sila madasig, madasig man sila sa sulat ni Pablo, sulat, sulat ra na, wala pa nag-istorya si Pablo sa aktual, no? Lahi po sa aktual, si Kuan ang nadala na, si Tikiko. Sama po sa online, ay, ma-bless ko sa kuan online, pero mas ma-bless ko kung face-to-face na ta, no? So, kung ang iyang ibalita, dili mao, di gid makadasig, no? Maka-discourage noon, sama sa panahon ni Joshua Micalib, no? Sa ilang panahon nga, ilang mga kauban, lahi ang gibalitaan, mga dagko mga tao dito, kusgan nila dito, no? Sa ang misulti sa matuod si Joshua ug si Caleb, no? So makadasig dili makaluya o makasamot nino sa kasubo kung dili makadasig nga balita for spiritual growth or makatabang na more mature mga katawhan, no? Nga sinang kabag sa ubang nas kalistanan no? No? Yun sa niya nga siya nga ang ngayon nga dasigon siya pa nagdasig, no? Dili lang ni siya balita nga chika lang kundi naagi katuyuan aron pag-mature sa mga tao sa pag-atubang sa mga kalisdanan, no? Kung giyon sa pagtagbo ilang mga panginhanglan, kung giyon sa paglingkawas nila sa mga kalisdanan, no? Makadasig nga na-experience nila mismo, no? Kalipay, kalinaw, comfort, taliwala sa tanan, no? Ang kalibutan ng kalinaw kumpara sa kalinaw sa Dios, no? Deep, deep, lagi deep na dako kayong diferensya, no? Ang yes, Pablo, akong kahimtang ni Pablo, madasig ka mo. Kay taliwala na ng tanan na ang Diyos, naghatag kalinaw, comfort. Ug daghan po nag-support sa iya, ipadala sa Dios, no? Sunod sa payang kahimtang, salamat sa Dios na naa siya, nag-comfort, nagapaabot sa iyang mga uh,
kauban, no? Support group, no? Sa gid ang kahimtang ni Pablo, naprisa siya, no? Musta ka si Pablo no? Mukaluya kay magunahuna ang atong leader na ingana, no? Apan makahupay, makalipay kung may balik si Pablo o may balaan nga buhi pa siya, no? Malasigon bisan sa iyang mga sa iyang sitwasyon ni tubang, no? Ha? So may makadasig na napriso man ka, no? Sa unsay man niya nabati ang kalinaw gugma og grasya. So Paul do it in prayer, no? Muna diba sa iyang ulahi nga itong paghisgot, ang niagi nga itong paghisgot, no? Nga himo ang kinigtanan diha sa prayers. Naagad ni sa kinabuhi ni Pablo ang prayer. Ay siya man gyapon ang sa Tesalonica, no? Nga mag-ampo sa tanang panahon, no? Sa ampo kanunay, no? Paul do it in prayer ug nagresulta ang Dios naghatag kani mensahe sa iyang pagwali ug dili lang pagwali nga yano lang kundi dili sa walay kung kahadlok, no? Nga bisan siya priso apan siya pinadala gihapon sa Dios, no? Pinadala sa mga nabilanggo literal, no? Nabilanggo dito sa personal literal, no? O nabilanggo po spiritual, no? Nasangyawan niya mga Gilgard, relibo, no? Ang Pilipos 1:2 na diri mabasa pa yung sa 14. Buot kung masayran ninyo mga igsoon nga ang nahitabo kanako nakatabang Hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Tungod nini ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug uban nga niya diri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulubuon man Kristo. Tungod sa akong pagkabilanggo misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diha sa Ginoo ug milabi pa kayo ilang kaisog sa pagsangyo sa mensahe sa Dios sa walay kahadlok, no? So nangatakdan pud sila as Pablo bisan ng priso nagkanong kaayo na sangyawan, no? Tapang gawas no samot ang ilang kaisog, no? So nakatabang aron for the furtherance of the gospel, no? Pagpauswag sa ebanghelyo, no? Like Jesus, no? Ang long suffering ni Jesus, dili naman siya pag-antos ra, kundi dili na tumong katuyuan alang sa atong kaluwasan, no? Na ano mabasa sa 2 Peter 3:15, no? Sa uban mga igsoon, gawas nun, apan bilanggo sa sala, bisitan. So need nila si Ginoong Hesus aron sit them free, no? So diha sa ato ang application kita usab pinadala na abi lang nato no kung gustuhan to mag abi lang nato nga sila ra siguro pinadala kay evangelistic team man sila na bisan asa ta nahimutang dusa nga igsoon asa man ta nahimutang dili aksidente nga nata di gibutang naay katuyuan ang Dios aron masangyawan ang wala pa diha kang Kristo usa buhaton nato kini nga matinadaan, no? Kung mayon ta nga ay di man ko kaya makakastorya, no? Sa imong pag-invite, so pag-invite nimo nga mosimba, no? Sa mga pag-invite nimo sa mga kalihukan sa simbahan, no? Sa pagkinabuhi nimo nga matud-anon, no? Isip Kristohanon, no? Diha mudan aga kahayag sa mga tao nga wala pa diha kang Kristo. So makadasig nga balita, no? Bisan sa sitwasyon naka-overcome sila o tungod kay ilang na sinati ang grasya sa Dios, ang kalinaw, gugma sa Dios, uban ang pagtuo, ila po ning girilis po ni Pablo aron mapananginan ang mga katawan. Verse 23 o 24 nagkanayon ang Dios nga mahan ug ang Ginoong Kristo maghatag sa kalinaw uban sa pagtuo ngadto sa tanang kaigsuonan. Grasya sa Dios manaa sa tanan, gugma sa Ginoong sa Kristo sa walay sa gugma nga walay paglipat. Matod pa sa uban ng panan nagtuon na double benediction ko ang gihatag ni Apostol Pablo, no? Personal nga nasinati ni Pablo ang kalinaw, ug grasya o kirilis niya o kini makalahos ka nato kay kita mga igsuon man usab, no? Ang midawat ang misalig kay Kristo Jesus gitagan ni katungod ni mahimo mga anak sa Dios. Kita anak sa Dios tanan ug ato kung igsuon si Pablo, no? Diha sa Ginoo o may gugma kang Kristo, no? Kalibutanon nga kalinaw versus kalinaw sa Dios, kalibutanon nga gugma
sa na-mention ni Pastor Sid, hamakin ang lahat, no? Gagawin ang lahat, no? Ang gugma sa tawhanon, no? Maibigay lang ang bahinahanglan. Ubagyo man, maanhagin ko tungod sa kung gugma nimo. Pero pag taligsik wala diha, ito tumidya lang mga isyon. Ang gugmas, ang Diyos nung gugma, kana mo isod kay matugkan, no? Gihatag ang iyang pinagkapililon kay anak sa pagkahaan natong mga Panginoon. No? Muna'y ligon nga nasinati, nagligon nga Apostol Pablo, unang iya pong girilis, kay mo kana nga nasinati. Lisod po kayo ng sige God bless you, nga ikaw, agar sinati sa blessing sa Ginoo, no? So, ang Diyos nga mahan, o ang Ginoo nga si Kristo, maghatag siya, kung Diyos amahan, Diyos anak, may maghatag, sila nga Diyos nga labing kamahanan, kanang pulsa, sa natad sa proteksyon, kaya, no? Kalinaw, magkaalo na kita, makasalig na, magkapauraray kita sa Diyos, pinagit sa pagtuo. No? Like sa bata nga, mahadlok sa mga kilat, linog, madalugdog, mga horror, mga movies, no? Mga damgo nga dautan, unahuna nga dautan, no? Diha magkapauraray sa amahan or inahan, no? Sama po sa atuan. No? Unsa man ang mga gipang sa gubang, diha ta mo pauraray, no? Sa atong pagtuo diha sa Dios. So sa atong uh, panapos karon, no? Uh, diha sa atong pag-alagad nga matulad-anon, uh, makadasig kita, makapagaan kita, na? Sa mga nangulo kanato sa buluhaton, no? Mga nangulo sa Bible study, mga nangulo sa pastoral, no? Sa bisan asa man nga buluhaton, mga support group nga pagmatinod ano, no? Bisan unsa man ang assignment nga gihatag sa Ginoo, no? Ministry ka na, no? Ay kuan man ni akong kanay, mura man ni akong buhat sa simbahan, ministry ka na, no? Dili na to pagamay, kung dili buhaton na to sa kamatinud-anon. Kung si Pablo gidayeg niya si Kiko sa pagkahat nga ang Dios nga nakakita sa tinuod natong kasing-kasing, tinuod natong pagpangalaga, no? Sa makadasig, makapalipay kung kana ang atong pagabuhaton mga igso, no? So ang blessing kasi na sinati Apostol Pablo, ang kalinaw, gugma, ang grasya o diya sa pagtuo, no? Ato sa nga ma-release sa mga kaigsuunan nga nagmatin-anon, mga kaigsuunan nga nagsagubang sa bisan unsang klase nga kalisdanan, na kay ang Dios nga atong gisaligan labing gamhanan, puno sa compassion diha siyang mga kanakan nga nagsagubang sa mga kalisdanan. So ana lang mga igsoon ang itong pagdasig nga nadawat karong pagkiuna, mag-ampo ta. Labing gamhanan nga Dios among amahan nga sa langit. Lord, daghan kayong salamat, Lord God, sa kamaturan nga ipabot karon, among pag-ampo amahan kay ikaw, Lord God. Lord, manalangin sa matag usa ng matagpulong nga napaabot dili kini mulabay lang kawang kundi pag mabungahon o Lord amo kining may share usab sa uban Ginoo. Salamat kayo o Dios sa imong pagamayo. Puno ka sa gugma, puno ka sa grasya o puno ka sa kamatuoran Ginoo. Dalaygon ka sa mga kinabuhi, himuan kami nga mga panalangin sa among mga pamilya, sa komunidad, bisan sa among trabahoan. Dalaygon ko Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Diyos mga